karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kang Claire, lo. Ay, sus nyo. Unsa? Naginap tagbata? Iyan ang ilabay, lo. Mao nga, ako na lang daang gikuha. Lo, please, tabangi ko. Tago imi og ang bata. Ay, isa. Lo, maluoy ka. Wa ko'y laing nahon-ahon ang dangpan karon. Ikaw ra gyud. Wa ko'y laing kailangan makatabang nako. Ikari ako masaligan nga dili gid mosulti ni Hans bahin sa kong pagtago dinhi uban sa bata. Aha. Dali. Sold sa kong payag. Salamat kaayo, lo. Ay, pastila. Dako man ang krimen ang imong gibuhat inday isa. Ay, nangawat tagbata. Lo, makanuloy ning bata akong dili ni nakukuhaon sa inahan. Ay, unsa? Ay, ganong ko taon. Mura mag-excited si Hans nga miadto sa syudad aron musugat sa bagong nataw nga pagumangkon. Lo, kining bata ang nakaingon nga napugos sa pagpakasal si Ken kang Claire. O kining bata ang nakaingon nga milaya si Ken sa Elambay. Unsa? Ano man? Lo, tanawa ang bata ha. Akong kuhaon gikan sa bag. Hmm. Niya ang bata, lo. Uy, hala. Uy, kaitom. Dugay na bigit ka nga nag-atiman ubos sa mga monser, lo. Uy, Nahibaw ka nga dunay dugo silang langyaw nga itom? uy. Ang mga Kastila noon, naana silang dugo. Mao ni ang rason nga wa na mapakita si Ken siyang asawa. Dili niya madawat nga mao ning ilang anak ni Claire. Di man tao ni makuha ni Claire. Uy, Dili na importante karon, no. Ang mahinungdanon nga makatago mi. Ayaw ka balakas gustuhan. Gidana ko nga akong tinigom sa gisweldo ni Sir Hans na ako. away problema na. Anhi ka sa bahay. Pero nahibaw ka ba nga tuwa man sa syudad si Dudong Hans? Nangita sa tunimo. Pasag di lang una sila, lo. Ay, Ako na siyang gisultihan nga mangita ko ni Kent. ewa pa di makitis Dudong Kent. Wa pa. Mubagti niya yung cellphone pero dili siya motubag. Ay, pasalua in town ko, Sir Hans. Pero, wa pa taon ko anguha in town, Sir, nga malimot ko nga. Diha magitaon to na ko gibutang sa kama ang bata. Kung anong man siya sa ubang kwarto din sa bay, Ambot lang yun, Sir. may nagkuha sa bata. Ha? Gikawat ang bata? Posible. Dili ka si Sir Kent ang mikuha sa bata, Sir? Imposible na. Dili siya ganahan mo tanaw sa bata. O kung mauna, basin ug ang amahan sa bata ang mikuha. Unsa? Nawa ang bata? Amay nuwin. Aron dili ko makasa atong bata, ah. Nay, Oh, Hans. Hans, wagit makiti ang bata? wa siya din sa bay. Abo na na-check ang tanang suok. Wa gyud ang imong anak. Pasagid na lang to ninyo. Nalipay ka nga nawa ang bata. Mas mayo na lang nawa siya. Di na ko mapasaylo ang amahan ini. Sayang pagtisok sa maong bata sa konsabakan. Og may mas kahigayunan nga mobalik si Kent din sa bahay kung mawa ang maong bata, di ba? Baby Roman, ayaw pagkila ka. Mabatian tas mga uwi ng dapita. Niya, totoy na lang ha. Ayaw pagsapa. Salamat din taon nga murag ka. Mura siyang nakasabot na ako. Baby Roman, manago lang una ta tinhi ha. Dili ta mahimo makita ni Hans.
Ayaw ka bala ka. Pangitaon na tong imong papa ko nitugot sa Ginoo nga hapsay ang atong pagpuyo dinhi. Dili gihapon mo tubag si Kent. Hans, usa akong buhaton aron mo balik si Kent dinhi. Wa ko'y kasulti bahin, anak Claire. Hans, dili mahimo nga magkita sila si Kent ug Ayesa. Mao nang gusto kong mahitabo. Pero nakasiguro ko, kakarong higayuna. Nangita pa sa iya sa kang Kent kung dili niya makitaan. Unsa? Nangita si Ayesa kang Kent? Mao nang iyang prangkang gisulti na ako. Nganong imo man siya gitugtan nga mangita ni Kent? Dili na ako siya mapugnan. Naluoy siya kang Kent. Kauwi sa ng Ayesa, uy. Wa na sab kong mahibaw kung asa pangitaon si Kent. Tawagan ko si Frank. Claire, papahuwayan lang ko una si Kent. Ano sa'yo papahawayon? Ang butong ipasabot nga, pasagdan lang una nato si Kent nga magtago. Magpalurang sa iyang gibating kakurat nga nakakita sa ito mong anak. Di mahimo. Pag-ukong ng anak, ug nagkinahanglan kong makaaliman ako nga bana. Sa magod sa ubang asawa, good. Nga naa sa ilang kiliran ang ilang bana, human nilang panganak. Dili ka makapaabot nga maunay buhaton ni Kent. Ha? Giilad ni mo siya. Kaming tanan, imong nailad. Perfect kayang imong gibuhat, Claire. Hans. Tawag si Ayesa, Hans. Pahunungan siya sa iyang pagpangita ni Kert. Ako na siyang gipugnan, pero dili siya magpapugong. Iyang gibarugan ng ilang pagka-best friend ni Kent. Pero di lagi in town mahimo nga pasagdan ko ni Kert. Mabughat ko ini. Pag-ampi nga dili ka mabughat. Ha? Hans! Asa ka? Niada ang imuhag kape, Sir Hans. Ano lang ako ipahilo na, Sir. Ana, nabutan na ko sa misita, ha? Tanawag ba ni mo si Ayesa nang? Wa man, Sir? Anong wa man? Kuan, ay busy pa tingali siya. Gusto mo yung nabisihan nga niyaman ko din sa syudad. Ay, man ka siya karon. Sa inyong probinsya? Wa siya dito. Busa kinahanglan tawagon nimo si Ayesa. Unsa? Akong tawagan si Ayesa? Wa ka makaklaro sa akong gisulti nang. Oo, nakaklaro man day ko, Sir Hans. Oy, imong patawagan ako si Ayesa. Usa pa may imong ipaabot. Sige na. Tawagan na siya. Oo, ako siyang tawagon. Ayaw pagpasabot nga na ako si mong doon. Salamat ka nakatuog ng bata. Kinahalang busgon lang siya aron na dili siya maglangas. Oh, si mama maning nanawag. Nga naman ka. Hello, ma. Hain magkakaroon, Ayesa. Ma? Ayesa, nawa ang bata. Oh, ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!